karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makailove, o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa ta maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. O garon mga higala, niya ang sumpay sa naginapustang sugilanon, Lula's Boy. Tita la! Tadahan ka na ko! Lola! Lola, sa Lola! Sabi niya, ususan ka! Ikaw na, usap ka na! Ususan ka! Ako dugo! Dugo mo sa kaoy! Kanina lang may saka, oy! Naabot na sa langit! Tita la, paselo ako, tita la. Ayaw kong lodhe, kadili ko santa. Tigal masikaran pa tagaroon, ha? Sabagi kong barog, bro. Bro, gunit. La, okay na ka? Yun ko okay. Yun ko okay. Nasuko! Yun ko! Abi kay idara naman ko? Abi kay pobre naman ko? Inyo na kong ignorante? Lola. Hilam! Ako manisa, tita la. Kamong tulo ang sadaan! Apil ka, Jo. La, sorry la. Gun mo, gun. Sorry gid kaayo la. Okay. Wala ko masuko ni Mojo. Pero naiubos pa yung ko. Lola. Hilam! Ah. Dagkong katagsaan ako. Nasuko og naiubos ko pag ayaw ni mo. Oh. Tita la, may I explain? O sa may imong i-explain, ha? Nga imo ko gibaligya atong kanahan nga maksima? Ha? May nang mahibaw mo. Wa ko malipay ninyo. Ayaw mo pag-alis sa portahan. ay, Ayaw mo wala. pag-alis diha kay mo kaon ko. Ay, nagunpay. Si Mang man. Imong apuhan ba, bro? Magsika, no? Igo sa ko, bro. Pero Kahila ko, tawa. makalipay na. Ha? Sa'yo mo kalipay, mahal. Nabunog man, mi, oh. Bitaw. Kaysa wag gid siya magawas. Oh, Di ba? Inuunsat. mapauli na lang ko, bro. O niya na, bro. Kuan ba ka nang tawagin na to ninong ni mo Maximo, bi? O ipadelete na lang ang picture ni Lola. Sultihi siya unsay nahitabo. Sultihi sad siya nga nasuko ko siya gibuhat. Gidelete na ni Maximo ang picture, Lola. Nagsuri na po siya nimo sa inyong GC. Waka kita? Wala ka makabasa siguro kay ni-left group naman ka. O nagsorry sad siya nako, pinaagi ni Mon. Ug nagtuo kang maulian nako tungod ana. Ah, Nagtuo kang automatic nang mawa ang akong kalagot ug kahiubos ninyo tungod sa iyang sorry. Lola, saylo lang mi. Wa man mi tuyo nga i-harm ka. Lingaw-lingaw raman to. O nga sa ato pa, gihimura ko ninyong lingaw-lingaw, mao ba? Lola, sorry yun. Promise. Di na to mausap. Kay di na yun to mausap. Sorry na, Lola. Ha? Bisan si Joe na lang ang imong pasayloon nila. Ah. Ay. Mahal. Gilak na sa ka? Wa pa gid makapasaylo si lola nato. Nagseryoso ha eh. Mawara na niyang pagnuod. Pero pila na kaadlaw. Dili pa gid sa mutagan nato. Nag-istorya naman mi. Ako na siyang ipaibaw nga nagsorry na si Maximo. Nga gidelete na ang iyang picture sa ilang group chat. Unya, okay na siya? Di pagyapon. Pero di na magdugay eh. Mawagta na iyang sapot. Sakit lang sa dughan ba? Ha? Sakit imong dughan, mahal? Sakit sa dughan ba nga? Wa pa gid siya ba yung buot nato? Wa mo ko kumaanad ningon anas lola? Sakit.
Di lang gid kalikayan nga masakit ang akong dughan. Sakit yun. Asa man dapita sa imong dughan ang sakit Mateo, mo? pagtarong ba? Ha? Nagtarong. Good ko. Sakit man kayo imong dughan. Atong i-check. Mateo, unsa ba? Ah, dali na. Tarong agud diha. Lagi, tarong bitaw ni. Tarong. Kita ko, Bi. Sir! Ah. Sir Mateo! Oy. Sir! Sula. Sa may tuyo ini nga. Tingali gisugo ni Lola. Ako la abli. Ah, ako na. Isturpo ni Bayhana na. Ngano? Sir, nangita ni mo? Hmm. Personal secretary ko no siya ni Ma'am Gisa? Ah. Ha? Mordo yung tuyo nga. Paghato din ng invitation card. Wag ni ihatag nas katabang. Iya gyud ang istorbo. Piga. Sakto na. Ayaw na pagsaba. Unsa man din ang invitation? Ambot. Di ko interesado na. Pwede naman sinunta ng i-email lang. Sula. Uy, hala. Kaslon si Jessa? Ah. Tanawa. Hmm? Kasal ni Jessa. Gi-invite tang duha. Nakurat ba sa gani ko? Abi na ko adto na siya permanentes Canada. Canadian naman niya ang pamanhon nun. Pero, anay good sila magpakasal. Di matakatin ana oy kung ato siya pakasal. Gusto mo kita niya nga patambungon Pa-show off. para mahibaw ka nga nakakita ra gyud di ay siya og lain. Aw. Good for her. Oo, maayo sa doy. At least klaro na gyud kaayo nga magmalinawon ta kay nahimutang naman siya. Ah, so bro, matin good ah. Oo, sabi na ay. Muatin kita. Bro, ako ra ba ni pananaw? Hmm? Yaon sa man, bro. Marag burot. Ni burot. Sige na burot. Buntis lagi si Jessa. Ah, Burot. so? Bababasin o sa design na gina sa iyang gown. Sano? Oh, saan mo sa'yo na, bro, kung buntis siya? Ikasal man siya. Kung buntis siya, naunhan mo. Shh, bro, shh. Madunggan ka ni Chong. Ay, sorry. Hello there. Huh? Doon ginato ay. Gibiyaan na iyang bana. Jessa. Congratulations. Ito ay congrats. Imo gyumi nga gisurpresa na. Thank you. Hi, Mateo. Yay. Hi, Jo. Thanks for coming. Congratulations, Jessa. Congratulations, Jessa. Oh, thank you. Thank you, ninyo. Hey, flatter lagi gihapon kag tiyan, Jo. Pantayan gid ay. Look at me. 5 months na ni. Congrats pag-usap. Lupigan lang ka na ako. Gipangita na kasi mong husband do? Oh. I'm here, honey. Pa-show off gid eh. Ayaw na itong dagdag yung gisulti, ha, mahal. Okay, Rawi. Mama na. Nakaila na bitaw taniya. Oo, correct. Bitaw. Di gito ang nga seryosohon bayana. Aw, at least, nahiluna na gid siya. Wala na rason nga magsamok-samok pa siya na to. Oo, oy. Guwapo gud kang iyang bana. Masam do ko, mahal. Huwag ta magkamit. Si Jo ang imong gipangita, sir? Ah, oh, nakakita ka? Ay, ni pa daw mato siya sa my garden, sir. Ha? Anong saan mo siya dito nga gabi naman? Hey, flatter lagi gihapon kag tiyan, Jo. Lupigan lang ka na ako. Taod-taod na tuod mi ni Mateo. Pero wa pagit ko mumaptos. Doon na ka ako'y problema. Dili gede ka ako mahimong inahan. Dili ka ako paninglan ni Mateo. Dili ka siyang mausapa. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sadnatong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!